Maayong adlaw kaninyong tanan diha mga guys. Karon di adlaw mga guys, manong mi dito sa Bohol Plaza. Kauban ng mga OJT namo nga taga Daguhoy ug taga Bilar. Oh yeah. Shout out di ko ani mga OJT namo nga taga Bilar mga guys. Na naa sa likod naglingkod kay nindot na kuno didto. Graa good. Nana ang tirada diha. So karon di mga guys, padong na mi didto. Meanwhile, Okay, sa wakas mga guys, kanya abot naman mi diri. Siyempre tapok-tapok sa mi diri mga guys, sabot-sabot ug unsay buhaton ba. Unya, storya pod ginagmay mga guys. Para di laay ba. Grabe gini si LG no. At kay ning duha. Bitaw nagtapok mi diri mga guys, kay nagihap mi og pila mi kabuok kay pila mong mabaya kamo de mo bayad diha. Ay dili di kami mo bayad ani mga guys. Ang mo bayad din namo ani mga guys, ang amo ang amo. Mao nang daghan kayong salamat sa among amo nga si Sir Jason mga guys. May rapod gilibre mi ni Sir Jason diri mga guys, kay sa wakas makasulod na gid ko ani Bohol Plaza. Dugay ra ko nakadungog ani Bohol Plaza ba, pero wala pa ko nakadung diri mga guys. So karon makadung na gyud ka do. Syempre lo. Arang ninduta man kayo diri sa Bohol Plaza no. Overlooking kayo diri mga guys. Sa mga wala pa nakadung diri mga guys, bisita na mo diri. Naapay ilahang swimming pool nga astang dakua kayo mga guys. Grabe mga OJT picture dayon. Human naman may picture diri mga guys. Munaog sa mi dito sa swimming pool. Nindot na kayo iligo mga guys. Samot na kay duhang adlaw na kuha ligo-ligo. Okay kay ang swimming pool ta man dito sa ubos mga guys. Amo sakay sa taan ning elevator nila. Arang lipaya kayo nila mga guys nga nakasakay og elevator. Onya nagtuo sila nga dunay plite. Pag abot na mo dire sa ubos mga guys, pagtan-aw na ko sa swimming pool, astang dakua kayo mga guys. Tinaw pag kaayo ang tubig nila dire mga guys, sa murahag mineral water. Oy, sulayan na to nag-inom niya be. Shout out di ko ni tawanan mga guys, grabe hag abs. Pang chicks kay tirada lawasa. Panilap gito mga bayot ani ba? Ay, lamia man na. Pag human na mog ligo-ligo dito sa ubos mga guys, ni saka na pod may balik kay tingkaon na mga guys. Unya kay nagready pa man sa mga pagkaon mga guys dire sa may nagtambay-tambay. Unya syempre storya arang bibuha kayo na mo dire mga guys. Excited na may kaayo mo kaon mga guys, yan animaho ng sudan. Nagpamaak na gud si Mamart mga guys. Unya syempre ako gutom na kaayo. Ilang mahalata sa dagway pero hastang gutuman na kaayo. Di ara among gipaabot mga guys, nagsugod na og pila. Klaro na kaayo og siguro nga dili na magtagdanay. Syempre mag-focus na sa mga pagkaon oy. Arang dagkuag ngisi sa duha oh. Di pod halatang gipanggutom ba. Ana porma hagi panggutom na oy. Grabe la mga pagkaon dire, porma pa lang daan lami kaayo mga guys. Maayo ra pod wala ko ni kaon og pamahaw og paniod to. Kay karong kauna ron mamawi jud kog taman mga guys para pamawi sa gibayad ba. Ngana ng tirada mga guys. Sakto kayo kay unlimited ang kaon ani mga guys. Bahala ka pila ka mo dugang. Ay salamat. Grabe si Elgin oh. Murag hapit naman na isa ka oras diha naghukad-hukad mga guys. Pang isa ka semana man siguro na iyaha mga guys. Okay sa wakas mga guys, ako na gyud hanon gyud din akong sudan mga guys. Kadang dili na halos makita ng plato ba. Para wala gyud mahay. Ngana tirada diha. Nagsunod din na mo ang taga Bilar mga guys nga OJT. Nga labaw pang gipanggutom. Kay nakahukad naman ang tanan mga guys. Pwesto na nato ang kamera nato dire sa lamisa. Grabe si Elgin no. Lipay kaayo. Pero si Rayla og si Stefania nakafocus sa pagkaon oy. Klaro kayo nga gipanggutom gyud. Onya ang taga Bilar nga mga laki mga guys, nagkuha na nagdrinks kay pamasin og matukan ba. Nana tirada diha. Kay nasudlan naman ang tiyan mga guys, syempre picture sa na. Kay sa sunod nga mga adlaw mga guys, kani among mga OJT manghawa na dito sa opisina. Ay, mingawon na ba jud ko ani nila mga guys. Kay wala na magsamok-samok na ako sa opisina. Shout out ko ani mga laki mga guys nga naglain og lamisa para wala ko na kompetensya. Maayo kuno nang mo distansya. Ngunana daw kuno nang tirada na mga guys. Okay kayo. Shout out ko ani ni LG mga guys, ni Rayla og ni Stefani nga sige ra magsawadi ka nga wala ko kabalo unsay meaning ana mga guys. Shout out po ko ani ni Fanilit mga guys. Na grabe halos kaupat na mudugang og nagbalik-balik dito sa lamisa. Unya mao pa gyud nagtiwas sa mga gipangkuha sa OJT nga mga dessert. Grabe ni mga OJT namo. Nagduro lag kuha og daghan kay nga mga dessert niya wala sila kabalo sa lasa. Unya ang ending ako ang gipatiwas mga guys. Oh grabe. Pastelan. Arang busuga na kay nako mga guys. Mao jud ni panghitabuan nga dili na ako sila malimtan mga guys. Tungod sa ilang gibuhat nga nagkuha sila daghang dessert unya ako ang gipatiwas. Unya diri ra tama namong video de mga guys, daghang salamat. Please kog share, like ug follow sa akong Facebook page mga guys. Follow na guys.